Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Imelda, 45 anyos, minyo og may tulo ka mga anak. Duha ang babae ug usa ang lalaki nga maoy akong kamagwangan. Itago na lang ang kompleto kong address diri sa Negros Oriental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kamagwangan kong anak. Sayo manggod ni siyang nakapaanak. Dihang nakapamabdos, amo dayong gipakasal kay lagi maikog mi sa ginikanan sa babae nga amo rasang kaila. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Manarbaho kag si Budjon? Oo, ma. Sunod si mana kong larga. Nya, misugot dahil si Arlene nga imong asawa. Nga may anak na baya mo kung sa. Magaling ako siyang kipasabot, ma. Nga kinalang ko manarbaho tarong. Kaya bang tarong nga trabaho ba kay may anak na good ni? Dili bang good paigo na mo akong kita din sa ato, ma. Unsa na ka kung mudako na nga mong anak ug muskwila na. Mo ni angay mo pangandaman, ma. Aw maayo kay may plano ka di ay nga ingon ni ana sa imong giumol nga pamilya, John. Bisag sa kabata pa nimong naminyo. Barugan na lang din akong kaakuhan, ma, na ni Arlene og sa akong anak. Kaya ako maning gisudlan. Ug ma, itanaw ba ako nilang Arlene ug Rico, ma? Nala sige, John. Ako na'y bahala sa imong asawa ug anak din, he. Kanus-agan ito kamulargag si Bo? Asa ka, Milda? Doawon ako sila si Arlene ug ang atong apo sa ilang payag. Kay mao bayay tugon sa imong junior nga tan-aw na to ang nahibilin niyang inahan ug anak din he. Ano ba sang gitugtan magito nimong bata nga mulargag si Buoy? Oh, ngano man di ay Nestor? Ay so, si Milda. Mura ka magwa. Mag-agian ng bagong minyo, oy. Nga mga init pagkaayo. O niya, maglagyo na. Lagmita na, may usa nga magkasa nila. Nestor, oy, Ay. sabay bote mo ipasabot. Nestor, oy. Nga basig makasa ang iyang asawa sa ilang kaminyoon. Oy, ayaw pag-una-una og sama ni Ana, Tor. Lain kay na, oy. Buutan ba yung pagkababae si Arlene? Oh, di kundi ko nga si Arlene. Ang bote mo ipasabot si Junior. Ay, sa mali ay. Kuhaan man tag-o hinoon. Kadaghan ba ko nung tentasyon na nagsibo. Oh, Daghang kahilayan. Malagmit na matintal gitong bata dito si Bo. Nestor! Ma, ikaw ko ni kumbinsi ni Junior nga mapauli, ma. Ha? Nga naman, Lynn? Wa na mo kontak ni Mas Junior? Ni kontak pa man, ma. Magpada pa man og kwarta, pero... Gimingan na taon ming Rico niya, ma, uy. Magsigig pangita siyang papa. Di mang yun mauli, uy, bisag bisita lang unta. Nala, sige. Suwaya na kog ingon, ha? Tawagan o niya to nako. Oo, ma. Maulit lang niya ako diya, sunod si mana. Mahuli raman di ay ka, John. Ano wa man nimo pahibawa ang imong asawa? Ayaw lang una paibawa si Arlene, ma, sa akong paguli. Ano man ko, no? Basta, ma. Iyan ako mo pasabot ninyo, inigulit na ako. Diyan sa ato. Ma! Ma, niyan ako, ma! Oh. Uy. La. May ka man laging bata. Kang kinsa ng bata, Junior? Anak na mo sa nahimok mong uyab sa Cebu, ma. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming.
Na siya ko nga nagdaang akong anak o bata. Anak ko no to nila sa iyang nauyab sa Cebu. Og iyang ibili namo kay mubalik siya og panarbaho sa Cebu. Sa primero, amo pa kining gitago sa iyang asawa nga si Arlen. Pero kadugayan, nakasabot na di ay si Arlen nga anak kini sa iyang bana sa laing babae. Unya, Dugay naman kung nakabantay, anak, ma. uy, oon sa gudi ay. Og, wa mo lang sukmati ang among anak. Mahal ako si Junior, ma. Dili ko makaako og kasuko niya. O, buwag naman sab kuno sila sa papay. Naluoy ko nimo nga mao'y nag-atiman sa bata. Maong ako na may voluntaryo ni Junior nga ako na mo atiman sa bata, ma. Oh, Aron sa may kaduwa ng among anak ba nga si Rico sa pay. Arlen, Ako niyang ingnon si Junior, ma, nga amo ning pabunyagan ang bata. Ug ang kuno namo nga amo yung anak. unsa? Uy, si Junior man eh. Hello, nak. Nakatawag man lagi ka. Okay naman ang mga bata diri og si Arlen, nak. Nakulain ni sudlan nga problema, ma. Unsa? Saan naman sa daoy, Junior? Ano gi, ma? Kanang nakakita na sa kong lain uyab diri, ma. Oh. Mabus sa ron. Unsa? Uy, pasilan ginoo ko nimo, Junior. Nganong gipunaan pa man nimo ang imusa ni Arlen dong? Kapuutan sa imong asawa. Unya imo lang ingnon ini. Murag sobra naman sad ni Junior. Tabangi lang una ko ninyo, ma. Kaya si Charis ba, ang una na kong uyab diri nga, inahan ng bata nga akong gihatod ninyo diha. Piting sukuha, ma, nga nakapamabdos kong lain. Iyak ko nung pahaon ng among anak diha. Unsa? Uy, kinuo ko. Mahibawaan gyud kang Arlen ini ron nga nakapamabdos ka na sad sa lain. Ato si Arlen, mabi. Aron magkabantay ba kay? Basin mo kalit og tunga diha sa Charis. Unsa? Dili ko na ihatag ang bata siyang inahan, ma. Arlen, Napamahalan ako ang bata sama sa matuon akong anak, ma. O mingauna unya si Rico siyang manghod. Maong ilargan ako sa layo ang bata, ma. Aron nga dili na matultulan sa iyang inahan. unsa? Wa may mahibaw og asa nilarga si Arlinda ang mga bata. Ug kami baya ang gihasol karon og maayo sa inahan sa bata. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod unang pangutana. Nakasa ang akong anak nga lalaki sa laing babay. Nakapaanak kini ug iyang gihatod sa amo ang bata. Apan gikuha siyang asawa nga si Arlen ug mao ni atiman ug gipalayo ang bata. Kay dili siya gusto nga kuhaon pa kini sa inahan. Makasuhan ba siya ini? Ikaduhang pangutana. Nanganti ang asawa sa akong anak nga kung kuhaon sa inahan sa bata ang iyang anak, mubaw siya og kiha kay nahimo siyang kabit sa iyang bana. Pwede ba sad na? Ikatulong pangutana. Gipabunyagan sa asawa sa akong anak ang bata o giangkon nga ila na yung anak o siya gyud inahan sa bata. Makagukod pa ba ang kabit nga tinuod nga inahan sa bata? Ikaupat o katapusang pangutana. Niingon ang asawa sa akong anak nga kung mamugos mi nga kuhaon ang anak sa kabit sa akong anak, iyang ikiha ang akong anak nga si Junior tungod sa pagpangabit ini. Makaduot ba ang iyang kaso nga gidawat naman niya ang pagkasayop sa akong anak? Ingon man ang bata nga anak sa pagpakasayop sa akong anak? Unsay among buhaton aron iuli niya ang bata ngadto sa tinuod nga inahan ini. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Imelda. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan.
Karong adlaw kami gihapon sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal, no? Ang mga medical nga mga pangutana Dr. Obra gyud ana kay siya usa ka lisensyado nga medical doctor and is an active medical practitioner. Og sa mga gusto mo pada sa ilahang suwat, pwede ninyo ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung saan nyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema para mas klaro namong masabtan ni Doc Obra. Klaro among mahatag nga tambag o of course, kibaw mo, malipay kayo may makibaw asa-asa na ni naabot ang ato ang programa og pagpanambag. Ganahan kay may makibaw, taga-asa ang amo ang mga avid listeners. And guys, thank you for liking and following kini ang Akong Suliran official writers page. Didto lang yun palihog ipada ang inyong mga suwat suliran. Di mami makatubag sa amo ang personal accounts, good guys. Unya, salamat sad sa mga maminaw magsubaybay sa ato ang programa sa radyo, sa naminaw nato karon live og sa mga maminaw nato sa RMN sa Facebook account ug sa ato ang YouTube channel. Even the darkest night will end and the sun will rise. Ingon si Victor Hugo, one of my favorite literary writers of all times. Ang mga nagsuwat sa mga Romeo and Juliet, mga anak, no? Kibaw mo. Muni akong giingon perme, nga mudasig lang ta. Kay bahalag unsa kadako sa problema, mutuang ra ng uwan. Bahalag unsa kangit-ngit sa gagabhion mo abot ra gyud ng buntag. Meaning to say, mahuman ra gining ato ang problema. Ayaw kamo mo'y muhuman sa problema. Mahuman ra gining ato ang problema. Muna, kani always think that life will always be beautiful. No matter how dark it may be karon, look forward to tomorrow. Look forward to the sunrise. Ayaw og kawag pag-asa. Sa ato ang mga sukintig paminaw nga naminaw nato karon, nga naay mga bugat kaayo nga mga giagian sa ilahang kinabuhi, no? Kanang ayaw lang gid mo gawa no og pag-asa na ara gyud ni solusyon tanan pakigstorya lang mo sa inyohang mga kaila kapikas no and or og dili gani you pray no you do not lose hope, do not lose sight of the fact nga nindot ra gyud gyapon ang mabuhi guys na ara gyud hope tanan. If you cannot find it sa inyong panimalay no then go out with your friends. If you cannot have the friends then go out lakaw og imo, go to atus bukid atus dagat and look at the beauty of nature. Tanawa nga ang langgam, wa may nagam ana niya. Buhi man, di ba? Kanang uban din ha, kita ka ng mga irong askal, ngaway mga tag-iya, di ba? Naaman, so ayaw ka problema. Ha? And ato ang letter sender karong adlaw, tawgon nato sa pangalan nga si Emilda. Si Emilda taga Negros Oriental. Punto legal, no? Yang mga pangutana, tulo ang iyahang mga anak, duha ang babay, usa ang laki. Kabahin kini sa iyang mga magwangang anak kay nakapaanak man ang laki di ay niyang nakapaanak no nakapamabdos. Unya, ila man dayong gipakasal kay naikog sila sa ginikanan. Conservative di ay ni Ma'am Imelda. Kay mo maning mga panahon na unya nga wa man ni nagkasinabot na wa si Arlene no ang katong mahugnag umagad na wa pod ang mga bata. So una niya pangutana, nakasala ang akong anak nga lalaki sa laing babay. Nakapaanak kini ug iyahang gihatod sa amo ang bata apan gikuha sa iyang asawa ug maoy ni atiman ug gipalayo ang bata kay dili siya gusto nga kuhaon pa kini sa inahan. Makasuhan ba siya ini? Anak papa man siya no, so dili ra gyud pod pero kinahanglan sad gyud niya nga ibalik ang kustodiya ngadto sa mama na adto gyud na dapat didto dili gyud pod pwede. Kaso yes, priso maybe no. Muna akong pasabot kay pwede man gyud nga og di magkasinabot adto gyud ang korte gimuhatol ug muhukom ug asang bata no, asa dapat ang bata. So magkapwede gyud magkinasuhay pero dili necessary kay kung magkasinabot lang, mahusay lang, pwede ra gyud di magkinasuhay. Kaduhang pangutana, nanganti ang asawa sa akong anak nga kung kuhaon sa inahan ang bata, ang iyahang anak mubaw siya og kiha kay nahimo siyang kabit sa bana. Pwede day na actually dili. Kay kung wa sila nagpuyo ato, wa may kasong concubinage nga mahitabo. Nya di man niya anak god, no? So dili gyud pwede nga yahang kwaon unya siya
ang mo angkon kay di man niya anak. So dapat adto gyud na sa mama, labi na kay illegitimate ang bata, ang kustodiya adto gyud sa mama, wa gyud mo katungod to keep the child. So iuli gyud na, no? Ikatulong pangutana, gipabunyagan sa asawa sa akong anak ang bata ug giangkon nga ila nagyong anak ug siya gyoy inahan sa bata. Makagukod pa ba ang kabit nga tinuod nga inahan sa bata? Bunyag lahi man na kay ang birth certificate man ang atuang basihan, no? So mo gyud na ang need, no? Ang atua ana gyud is that ang basihan nato kung kinsay na ikatungod is ang birth certificate. Kisayngan sa mama didto, kisayngan sa papa didto sila. Unya, ang pagkana hinuong ilang pagpabunyag, sala na hinuon na. Sila ni representar sila mamagpapa. Nga di man sila mamagpapa, ay nagyud sila konsentiha kay madungagan pagsayop ang ilahang laing sayop. Samot gyud ni kadakong problema ha. May pag-atubangon na lang na nilang mama, magkahusay sila. Kay di gyud na pwede. Ngo, nga moangkon tag batang dili ato or mukuha tas kustodiya sa bata nga dili ato, although papa naaman sa atua pero ang bata ba nga illegitimate adto sa mama ha. Ikaupat og katapusang pangutana, niingon ang asawa sa akong anak nga kung mamugos mi nga kuhaon ang anak sa kabit sa akong anak, iyang ikiha ang akong anak tungod sa pagpangabit niini. Maka duot bagod ang iyahang kaso, actually dili, no? Nga gidawat man niya pagkasayop, dili gyud actually. Kay wa lagi sila nagpuyo pod. Kung wa lang gyud nagpuyo as husband and wife, may kasong concubinage, especially kay laki mang imo Tita Milda, no? So dili ra gyud kaayo ta mabalaka ana. Ang ako alang nga iuli na lang to ng bata nga tus mama, kay di man na pod niya anak, no? Nya sumakuyawan na lang pud ta nga di man duda ko, di po na niya galmon ug ati manog tarong kay produkto man as pagpakasa sa iyahang bana niya everyday inigmata nimo adira ay ang ebidensya gatikaw-tikaw na, di ba? Sumurag dili pod ngano man ay na lang na dapat diha na ni ay uli na ngadto sa mama ha, kay di na ninyo anak, no? Adto lang na kay dili po na makaayo pod sa bata, kamo mo'y makihaan ng kalakiha. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.